trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikaduhang Domingo sa Adbyento. Diha sa kinabuhi ug misyon ni Kristo, si San Juan Bautista adunay importanteng papel. Siya isip propeta, nagsangyaw sa hinanaling pag-abot sa Mesiyas. Ang katawhan iyang giandam sa pagdawat sa Dios nga manluluwas. Siya ang tingog sa kamingawan nga nagkanayon. Andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, patagan ninyo ang iyang agianan. Niining panahon sa Adbyento, kitang tanan, sama ni San Juan Bautista, adunay bililhong papel. Una sa tanan, makabulig kita sa pag-andam sa ubang tao sa ilang kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo. Kini atong mahimo, pinaagi sa pagpasaylo sa mga tao nga nakasala kanato, o sa pagpangayo og pasaylo kanila nga nasuko kanato. Ikaduha, makabulig usab kita, pinaagi sa pag-awhag sa uban nga magpinasayloay sa usag-usa. Mahimo lamang nga makahulugan ang Pasko kung adunay pag-uliay sa maayong kabubuton. Palihog manindog og simbahon ta ang Ginoo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Maigsoon ginaingon our life or this world is becoming brighter every day. Lipas ito papangandaw sa pag-abot sa Ginoo, no? Ato usang Domingo itong gidagutan ng usa ka kandila, and ang kanang siga niya has become a glow of hope. And ay sanag ba? Glow of hope. Karon atong gidagatuan ang kaduhang kanila sa Adbyento, o kahulugan ka na ang fire of love. Doon ay kasigap, doon ay kainit. Unya, ang kanang kainit mga igsuon, mahimula na akong doon ay true love. Pung pas Ginoo, ang tinuod nga gugma ingon ni ini, no? If you love me, you do what I tell you. You do what I command. So, ang gugma na agoy pagtuo o ang pagsugo sa Ginoo karon ni Ebanghelyo mao kini nga atong tumanon kung kita nahigugma kaniya. Repent, minusuli ang inyong mga sala,
haron maabot ang kaharian sa Dios sa inyong kinabuhi. Pagkita mga igsoon, no, kasing-kasing minulsulon, mahigugmaon, basol na ito itong mga sala, aron maanda kita pagsaulog ng Santos nga Misa. Kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala dadu ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga magagagahong maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan, makabalda sa among nahinap, mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua, linamdagan sa langit nun mong kaalam, himuha kaming takos sa pakig-uban kaniya. Kini nga magipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Si Propeta Isaías nagsangyaw sa usa ka manluluwas nga magbag-o sa kalibutan ug magdala sa kalinaw sa Dios tungod kay napuno siya sa Espiritu sa Dios. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Atong paminaon. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo mohatag kaniyag kaalam og sa kahibalo og sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga tawong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lobo og ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mikuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo
maglukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig, sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David, mahimong ilahanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya, ug mapuno sa himaya, ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nagantos nga ginsakupan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang higpit niya kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya ikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug ikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa kayutaan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang higpit niya kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit diha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluyan niya ang ubos ug ang kabus, luwason niyang kinabuhi sa mga kabus. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang higpit niya kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang higpit niya kalinaw hangtod sa kahangturan. Matud ni San Pablo, kitang mga Kristiyanos, kinahanglang musunod sa panigingnan ni Kristo, kay siya ang manunubo sa tanan, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo
ngadto sa taga-Roma, atong paminaon. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, og sa ingon, makabaton kita paglaom, pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga huna-huna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus aron mahiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug sa amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon, nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo, nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad, ngadto sa mga patriarka, ug aron daygon sa mga dili Hudiyo, ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaninyo. Sab kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona, itungha si Juan nga magbubunyag, nagwali didto sa kamingawan sa Hudiya. Siya moingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala. Kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao kining gisgutan ni Propeta Isaías siyang pag-ingon. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Huwanin ninyo ang iyang pag-aagian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibos kamilyo, nabako siya panit. O ang iyang kalanon dulon ug dugos. Mga to kaniya mga tao gikan sa Jerusalem ug tibuok lalawigan sa Hudiya, ug gikan sa kayutaan sa kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Pagkita ni Juan nga may daghang Fariseo ug Saduceo nanuol kaniya aron magabunyag, mingon siya kanila, kamo mga bitin, kinsa nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot ang kasuko sa Dios? Ipakita ninyo nga maghinulsol kamo sa inyong mga sala, pinagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo paghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Isultihan ko kamo na ang Diyos makahimog pagkuha nini mga bato para mahimo silang kaliwat ni Abraham. Ang wasay, andam na aron iputol sa mga kahoy diha gyud sa gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga ug maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Ako magbunyag kaninyo pinaagi sa tubig, aron papakita nga hinulsol kamo sa inyong mga sala. Panmoanhi dunay moanhi sunod kanako. Magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako. Dili ko giniangay, bisan gani pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya, ug nigo nga igpapalid, aron lainon ang tahop, gikan sa mga lugas.
Tigumo niya ang trigo dito sa kamalig, panang tahop, iyang sunugon sa kalayo, nga dili na mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka, O Kristo. Mga igsoon, let me greet you Merry Christmas. Merry Merry Christmas. Dili Merry Christmas. Mary, Mama Mary. Ang rason mga igsoon mo, tungod karong December 8, no, magining feast ay Immaculate Conception. No? Mama Mary. Yan himugso nga walay sala. Bisag ugma pagyud ang ato ang celebration sa simbahan, pero Domingo man, Advent man mo na nga kining misa, pero mao ginaiya. No? Pero ang rason gyud mao kini, no? Nga we should always greet each other Merry Christmas. Kay timan the first Christmas was the Christmas of Mary. Wa gyud Merry Christmas kun way Merry Christmas. Kaya ang unang Pasko na abot ang Ginoo diha kaniya og si Maria, si Mama Mary gihatag niya kanato ang iyang anak. So every Christmas should be Merry Christmas. No? Importante ka diya siya. Niya ang Ginoo ba tungod siyang dakong pagpangga pagmahal kanato, no? Again, gigamit niya sa Mama Mary haron kita makaandam diod sa pag-abot niya. Tanawa guro ang plano sa Ginoo, no? Haron maabot gyud ang gingharian sa Dios, maabot ang manunubos. Usa gibuhat sa Ginoo through Mary, no? Iyang gihimo siya nga immaculate, limpyo, wa gyud silang panlundon. Ngano? Kay moabot man ang manunubos diha kaniya. Maabot ang Ginoo diha kaniya, and you have to be pure. Kini nagpasabot ka nato ba? Nagtudlo ka nato nga kinahanglan gid ay tang limpyo atong kasing-kasing. Karon moabot ang Ginoo. Muna nga niingon gyud ang mensahe, repent, clean your heart. Clean your heart. Haron moabot diha ang manunubos niyong kinabuhi. Muna si Mary magitong model ba for Advent. Haron kita makaandam pag-abot sa Ginoo. Pure of heart. Di lang ka na mga igsuon. Mamamiri ng gihapon, no? Nga nagtudlo ka na to ba? Nga unsa di ay, no? Ang gingharian sa Dios. Di lang unsaon repentance, kundi ang gingharian sa Dios, pag-abot gingharian sa Dios. Katubitaw ang anghel sa Ginoo, si Gabriel ni adto na ni Mama Mary, giingnan siya nga musugot ba kang mahimong inahan sa Dios, mahimong ka manunubos tibok kalibutan, no? Mahimong musugot ba ka? Katong mga taknaa ba nga naghangyo niya ang anghel nga siya may sa huna siya unsay itubag niya, ginaingon sa mga tao nga ginaingon nga at that moment ba ang kalibutan murubag ka nang murubag stood still ba, murug trilig kayo nagpaabot usay isulti niya. Usay isulti niya. Munang pag-ingon gyud niya nga yes, pagtando gyud niya ang igsuon. Pastilan ang kalibutan, ang langit ug yuta malipayong naghudyaka generation to generations ang makalag sa kaghapon karon ug sa umaabot naglipay kayo tungod kay that yes means kaluwasan na nila. Kaluwasan na nila. Unya kanaa naabot ng gingharian sa Dios. Ug nindot kayo tungod ni ana mga igsuon na himugso, no? Gipadayag ni Mama Mary ba unsa ang gingharian sa Dios. Unsa ug mao na mugna ang fermirogyong Christmas carol. Ang iyang Magnificat. Mao kana ang Magnificat. Yung dumos Magnificat. Si Mama Mary, inspired by the Spirit gana niya. Iya gipadayag unsang gingharian sa Dios. Naingon siya, my soul magnifies the Lord, no? My spirit rejoice in my Savior. And praise God, Almighty God, because He has done great things for us.
for all of us. Iyang mercy is free for all generations, for all of us. And He will proclaim, no? He will fill the hungry with good things. Muni pong mamiri, and then generation will proclaim Him. I-proclaim niya gyud loudly the love of the Lord. Diha na gipakita ng mamiri ba nga unsay na hitabo nga sa pag-abot gyud sa kinabuhi ang kingdom of God, ang mercy of God, ang wonderful world of God, Savior in our hearts. Unang Christmas carol na mga igsoon. All the other carols get inspirations from that. Mabitaw nga, let us call on Mary, no? Mary Immaculate Conception, let us pray through her intercession ba, nga tudluan tanay ba, tabangan tanay ba nga makahinulsol ta, kaya di suman ibang hinulsol to repent. No? To repent. Giyahan ta niya, isipinahan, so that mausap atong kinaiya, that we will finally receive the kingdom of God in our heart. Let us ask Mary yun. Mary Immaculate Conception, pray for us. Come on, Mary Immaculate Conception, pray for us. Mga igsoon, the gospel today, again, ang lakong gugmas Ginoo ka na ito ba, ipadasa, dalasa niya, usa kay mensahero, si John the Baptist. Ibawat ang iyang misyon, prepare the way of the Lord, andamon ang pag-abot sa Ginoo. Muna iyang misyon. And he comes with that message. Og tanawa ang sayang message niya, namin mo pag-ayo, dunay good news, dunay bad news. Ang good news, ingon siya, no? Nga, dama ang pag-abot sa Ginoo, no? Repent, because the kingdom of God is at hand. Good news kana po siya, ang kingdom of God is at hand, na gigirian sa Diyos. Muna pag you repent now, this is something beautiful happening. Tanawa niya, kingdom of God. Kung kita naminto sa Ebanghelyo, naminto sa pagbasa karon, magkaroon na ito sa kingdom of God, oy. Kaya kini sa dugang panahon sa first reading, si Isaias, yan nag-describe. Kaya kanang gingharian sa Diyos mo na panahon ba nga atong ang kalibutan karon mapuno sa kalinaw. Diig-ingon niya nga ang mga gitawag tug ang mga leon o mga karnero wana magsaw ng pagkaon. Ang bata, no, mahimo diduwa na sa mga bitin nga kubra ug one eye panag-away. Mo na ingon siya, there will be peace. First reading namin mo, di ba? And then, unsa nang gihirian sa Dios? Yeah? Mama Mary, gisulti Mama Mary. Kung pa niya, muna panahon nga, you will be dawat na to ang the wonders of the Lord. Nga papuno ang kalibutan sa iyang mercy. O ang timawa o kabus, wala ay gutumon, o wala na ang blessings kinabuhi. It's a beautiful. Ang gihirian sa Dios unsa man na, it is the love of God in us that will save us. Mao naging gihirian sa mao na yung punghuan. Gihirian sa Dios abot na. Prepare. Andawa. Sacrifice if need be. No, kung mahimo, because it's so beautiful, it's worthwhile, yeah, to give up everything. Haro makasusi mo kasing-kasing, wa tagyo makahunong ni ini. Limpyuha imong kasing-kasing so that you will have the whole this kingdom of God in your heart. Mga igsoon, yun ini ba? Karang dihay batan-on nga ang gidikanan problema kayo kay pasti lang bata. Mura ba karang dako naman ta pero mura way buot gyapon ba? Karang way taga siyang kaugalingon, way ligo-ligo. Magsimba, mag-eskwela, magkarong lang. Mura lang sige lagtog. Mura ba pagkawa gay dada siyang kinabuhi. Uy, nakalit man na hibong inahan, kuyawan. Yung sa kaadlaw ni ana naligo naman. Unya, manghinapay naman pag-ayo, usa ka oras naman diya sa amin. Sus, mangagwa naman, humot na mag-ayo. Uy, noon sa mga kani? Diba kag ano? Na in love na di ay.
Na in love na. Magsibaw bitan na ini mga isuon. When you're in love, there's the power you could change. Ang di mausab nimo with the power of love. And you are happy to change because you're in love. Happy to sacrifice everything. Ug mao ka na ang gipasabot. Mao ka na. Ako ba, Christmas is always family magyud niya. It should be in the family because the first Christmas is in the family man ba. Ako, I hope and pray nga daghan tag yung pamilya ning panahon na ro ba, no? Nga mga sako na makaamgo ba nga it is nice to have a beautiful family nga magkatuusa ta, magka-reunion ta. Na because of that ba, kanang panagbangis pamilya ba, pasayloay lang ta. Kay Pasko na, mag-usan lang ta, magtinagdanay lang ta for the sake of the family. Naigsoon ko mahitabo na mga igsoon, maunay kingdom of God. Mauna siya yun mga igsoon. It's beautiful when a family can come together, no? Not my perfect family, but because of the love, because of the family reunion, we adjust, we forgive. Mao ni ang giingon simbahan ba, no? Nga sa ato ang paghinulsol, maningkamot ta, no? Kanang paghinulsol ba nga gabito tong perfect contrition ba? Ano ko bisal ka? Perfect contrition. Ano perfect contrition? Nga ikaw maghinulsol ka tungod because of the love of God. Lord, I am sorry for all my sins because I love you, because you have loved me, you have suffered for me, and because of that love, I am sorry for my sins. When a perfect contrition, unta maunay may tabo sa tong repentance. Ang bad news mo kini. If puong pang San Juan, if you don't repent, grabe imong garbo, grabe imong kaprichos kinabuhi. Bora mo and you don't change, dili ka. Dili ka. Puong pa niya, if you don't change, you go to hell. Your life will be in hell. Klaro giniin siya. Ginoo, wala na ng wasa niya yung sa kamong mga kaparesiyo, ng ting pagkaroon ingnon, tanaway, dagtuo mo makasibat mo sa judgment of the Lord. If you don't have the kingdom, if you don't change in your life, why choice? Your life will be in hell. You will be impyerno ka na sa mga kinabuhi. Again, I am really, my mind goes always to the family, mga pamilya karon ba? Nga, sustan, no? In Christmas, can never be together simply because they cannot just face each other. Because they just hate each other. Kadugo pa man, we cannot be together. Kapait, anak mga igsoon. It's hell, really. It's hell. You'll be lonely, you cannot, and I hope and pray, no? Muna nga, San Juan ini, siya pong San Juan rin. Ingon siya, no? Yeah. If you don't, you go to hell. Munang, yun ini ba? Unta kita kadawat sa grasya ba? Sa aging repentance. Hinon sa mga sala. O ato ang, di na magdaag perfect contrition, imperfect na lang. Lord, I am sorry for all my sins because I fear hell. Kag di ko makinusol, patay ko, impirno ko. I hope and pray nga kini ka move na to change. I hope we repent because of love. If not, just we have to change because we go to hell. Our life is in hell. Pero si Ebanghelyo, si Juan, iya pa yung giklaro pag ingon sa pagkinusol ninyo ha, ayaw na, itawag na to kanang ayom-ayom lang do, kanang yung put lang yun to the roof, ba? Radical gina ang change. No, change of heart yun. Di lang na igon na, change of mind. And it is show, ipakita diha sa lihok ka, ginulsul ka. Kaya feeling lang, mga sus, noon, nagbasa ko sa masala, feeling lang, kanang feeling, ikaw, mawa na, daghang kayo mga umpisal na, nago, no? Ikupisal, nila, mapagin iso kupisal, hilak na. Padahal ka lang, taon ako ginikanan, nagsukol ko, ay lang hilak, sulti lang ko di agad. Kaya nag-uol siya, muna na konsensya ba? No? Gusto kayo mo hilak. Ikaw magkupisal, ikulit sila, ha?
ilang nagdikado, hilak na sad, kaya wa man mausab, mga mapatasan nila. Kung feeling ko mga iso, manabling ko sa, be careful with that. Ang ganang pag-usap sa gulingo, dili na gitawag tong, I feel guilty. You have to make a decision. Is that going to be easy? Good. Is it going to be easy? Ay, gusto rin nyo. Di ay, ikupisal. Yang sa, kay, nagkasa siya siyang asawa ba? Nangabit siya. Nakonsinsya naman siya. Oh my God, it's not good. Nagkupisal na yun siya. Okay, nagkupisal na siya. Hubag kupisal niya, nag-drive siya, ulis ilaha. Uwan ka ito. Pag-drive niya pa doon sa ilaha, di ba baka, of all people, diya sa dahan, hinipara niya. Hinipara niya. Sus, ang nakita niya, ang yamang kabit. Yan ang nabasa man. Hinipara siya. Pasakya ko. No choice. Kasakay. Kuyuan na siya, sus, bagol ko nagkupisal niya, nasa ni, tupad pag yun, proset niya, basa na ba? Yung pagkabasa, yung siya, yamang kabit siya, uy, darling, ka nang, basa kayo kubi, amin ang coat niya, ubi. Yubo mo niya ang blouse, kita na saan? Ingon na siya, Lord, please, Lord, stop, Lord. Sige na siya, Lord ba? Kunyaw na kayo, gihataan siya, kita na, wala, kita na siya. Nga mawa ang iyang kuan, napatukar siya ka ng Christian song. Ang iyang sa kabiting siya, ay, kurni, ana, ay, di akong USB, butang nini. Yung tukar, ilang team song, I can wait forever. Ikaw yung sabi na, Lord, stop yun, Lord. Po, kanya ba? Tungkol kay Moro, distracted na kayo siya, sus na, hubit sa libaong, yung sakinan. Tapos libaong, nalingtuwad sila. Kunya, ang babae na punta gini, nagakos na niya. Lord, stop, Lord. Pagkawa na, hi, Lord, Lourdes, I love you. Di ay si Lourdes, di ito. Si Lourdes, di ay. Apil di siya. Nahumang kumpisyon, kay si Lourdes na naman, nagakos na niya si Lourdes. Stop, Lord, help, Lord. Lourdes man di ay. Okay, so, di sa iyo na pagsusunod kalingon, dili pag sa iyo yun. You need really to pray and make decisions yun. To pray always. Pray. Munang we need the Spirit. Pung pa ni San Pablo, ni St. John, baptized by the Spirit, and the Spirit will change the face of the earth. No? Renew na to the face of the earth. We have to pray. Lord, my God. Dili kay Lourdes. Let's pray as the Blessed Virgin Mary for the gift nga unta kita maghinusol na mahari sa Diyos ang buso sa kasing-kasing. Merry Christmas to all. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit at sa yuta. Ng Jesucristo yung bugtong anak atong Ginoo. Ipanampo sa larang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria na Birhen. Kasakit sa ni Poncio Pilato. Ilansan sa krus na matay gilubong. Ikonsad sa mga minatay. Katulog adlaw naman. Isaka sa langit. Dinalinggo sa to sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Dito nga balik siya. Napahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuko sa Espiritu Santo sa Kalisya Katolika. Kabitan sa mga santos. Pasiluan sa mga sala. Pagkabanaw sa lawas. Kinabuhing dayon. Amen. Pagkapo kita sa Diyos samahan nga naghimo kang Maria nga panamkon nga walay buling sa sala. Sa matag pangamuyo kita biingon Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga
nga ang simbahan mahimong hingpit nga katawhan sa Dios, balaan ug kansang sala gipapas tungod sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingogi ang among mga puyo. Nga ang gobyerno mubuntog unta sa mga dautan ug mudugmok sa ulo sa korupsyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingogi ang among mga puyo. Nga mapuy-an unta nato ang pulong sa Dios ug maghimo kitang bulahan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingogi ang among mga puyo. Nga ang mga kabus, mga masakiton, mga binilanggo, mga batan-on nga naulipon sa droga, nga makakita unta sila og kahayag, uban ang buhing paglaom sa pag-abot sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingogi ang among mga puyo. Nga ibayaw na unta sa kadungganan sa altar si Monsignor Teofilo Camomot, obispo, dunggo na unta sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingogi ang among mga puyo. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makasinati na sa hingpit nga kahimayaan uban sa Dios didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingogi ang among mga puyo. Amahan, nagapaabot kami sa pag-abot sa imong anak. Itugot nga maghimo siyang among kahayag sa kinabuhi, liguna, ligaligon, giyahi ngani kanimo ang katawhan karon hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Ato na sa kinang sakripisyo gikan sa imong pagkamot. Alang sa pagkain, paghimayan siyang alam. Alang sa pagkusanan sa tibuok niya santos nga si Magapuy-puy unta kanimo Ginoo nga paubsanon namo mga pag-ampog sakripisyo. Katungod kay wala man gyud kami kaugalingong pahanungdan,
Tagi lamang kami sa imong maluluyong panabang, kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Iwayaw ngadto sa Ginoo. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan Diyos, tunay magkagagahom sa tanan. Agi matarong gayon, pasalamat kami kanimo kanunay ekstrang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya sa pagpaubos aron pagigtipon kanamo sa mga tao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto. Gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaom nga gisaad nga kaluwasan, makabot namo nga paabot kami sa adlaw kano si Kristo ang among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagkasangyaw kami sa imong himaya, doy silang wag hunong nga pag-awit. Sugay na tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, para mahimo kinialang kanamo, lawas tugon ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat ug mipikas, mihatag niningadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon, may kuha sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag din ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini, Panginoong kamutan ang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giulo alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniron paghandom kanang. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na muling pan, matag-inom, ikan sa kalis. Nagmatala kami, Ginoo, sa imong kamatayon. Ang tudya ikaw mo balik. Paghandos kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Ning paans kinabuhig kalis kaluwasan, pasalamat kami kanimo. Tugay mo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas tugon ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung mong simbahas tibok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinumimo sa mga igsuong nangamatay, malaong nabanhaw sila, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada sila sa tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga katuma sa imong kabubutang latas sa katuigan, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Gihatag anak kanimo magkagagahom nga Amahan.
Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pag-ampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlos itong manunubos. Amahan mo, nga naka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, binisay utamay mong sa langit, ang kalan mo na mo sa mataganaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingong nga upasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa patulay, inunuan-luwasa kami sa dautan. Mga kami ginuin mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayo sa tanang kasamo. Nagapaabot kaming balaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay mo man ang ginharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Yung Hesus Kristo na mga apostoles ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Nasa kanimo. Pakita pa nag-inig sunay. Cordero sa Diyos ka nagawatan, sa sala, sa kalimutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawatan, sa sala, sa kalimutan, kaluoy kami. Atagi kami sa kalinaw. Inikuri sa Diyos, nagawag tang salas kalibutan, mula hanggang ito gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, tinapangan kalawat kanimo, ang panimanggulo lamang maayo. Bright and clear as a
magampo kita. Human kin mabusog Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi ning sakramento. Tuloy kami napalabihon namo ang mga butang langit nun kaysa butang nga kalibutanon. Kini pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Kaya tudlo ang batul sa pag-ilog diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo ng among gihalad alang sa masakiton. Inawag na nag-antos tungo sa sakit sa balatian. Nagkamong hidili sila aron mahimong santos. Nga kaya kasakit mahimong sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa imong Ginoong Kristo imong anak. Nabuyog hari amang kanimo diha sa hinusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahimpuran. Amen. Itong pasalamat to sa itong donors and sponsors, sa ito ang mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and all. Ang choir, Good Samaritan choir. Itong offerers, Sari Humawas, June Dagami, pilgrims na ito, Catholic Charismatic San Vicente Orhelio. Kaya salamat ninyo tanan. Ang Ginoo na kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa na inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Word of God and Mary's Son, we long to see your triumph when sin and death are done. Second Sunday of Advent. Unya pong pasa ni San Juan Bautista, no? Prepare the way of the Lord, andama ang agianan sa Ginoo. Unya ang labig yung pag-andam ini mo paghinulsol sa atong mga sa. Nakahinumdum ko doktor ko kining unsa ni kining karong panahona ba nay daghang mga mangayo og tabang unya makakita gay ko nila karon lang mga panahona nga makakita gay ko nilang mga bata pa kay sila nga mangayo na sila hinabang urag dili kayo ko mo kuan nila mo hatag yudayon no kung tiguang okay kay ang mga tiguang pero kini mga bata kaayo nili mo pero tungod na sa paghinulsol mo na nga nakahuna-huna ko nga there's something to do with kuan unsa jud kong buhaton para ko makatabang ining mga pobre nga ni kan labi na ning mga badyaws no una di kanang makahinumdum ko dili ko sila kuan kanang dili lang unta sila tagaan lang ining panahon na they should be taught how to fish dili kay dole out lang no I can relate to you, sister, no? Kay usay bitaw kay kita ba sa atong pagkatawhanon. Makita gid tag ingon nana instead nga ang ato ang pagbati maluoy nila but because sa mga nanghitabo karon sa ato ang palibot di ta kalikay nga atong mahuna-huna nila nga nangayo is mabati. so I wish nga kanang di naman siguro mistil nga maghuwat pa ta nga kwartahan gyud no kay even in sa atong kapobre makatabang mangyud ta in our little way. Correct. Kasi gingon bitaw sa kuan sa mga sayings ba nga it's not just the money. Yes. You have your time, you have your talents. Yes. Unsaon nimo sila pagtudlo in a way that you can show them unsaon pag-fish, not just to ask Dole for the out. fish. Yes. Ang sa ako apod nga part, sister ba, I'm really touched with the katong istorya ni Monsignor Ganiha ba nga. There is no such thing as perfect contrition. Because tao kita nga pagkatao ba, mabot mo kita sa punto nga maghinulsol ta. Most especially kung makita nata nga nanay ning hilak sa ato ang dili mo ang binuhatan, example lang nako. Makabunal lang ko sa kong mga anak, sister. I'm very
should, I say strict, no? I talk about family, kay family mo siguro na yung Advento. Maka-feel na ko na, nga murag manubraan ako, kana bang mahilak na sila. Pero out of care, bitaw, out of love, ba mo gunang anak. No? So you have to see to it nga he will lead a Good life. A good life, a good way. So sahay, masubrahan bitaw ka. Ano mo na nga usahay, maka-feel ko na mayon ko sa Ginoo tagay kog igong kusog nga unta pun-ani mo akong pasensya kay nagbasol jud ko sa akong gihimo ron. Pero mind you, sister, karon si Mana sunod, okay pa siguro, inig kasunod si Mana or month after makakita na sa imong anak nga naging unana. There will come a time nga mahimo na pud nimo ang imuhang nahimo ba nga imo nang gibasulan. Mo siguro na akong ipangutana ni Monsignor. Nga mudawat baka ang Ginoo nga sige na lang ta og contrition, but I mean ninghatag to kasi mong effort, pero ang imuhang pagpahinulsol mahuog man jud ka, most especially if mo repeat ba, but ako lang siguro mindful lang kita nga mao na, but sometimes tungod sa ato ang intention we came to the point nga madrag ta ba, so manghinulsol na sa ta mo na siguro, Monsignor. Dili sa iyo gyud no, dili sa iyo na pag-usap sa kagalingon, di ba? Dili sa iyo na paghinulsol, dili gyud sa iyo ang repentance gyud, no? Di sa iyo sometimes magaingon ka nga di na matabag nobina itong batasan, imposible na gani sa pagpandoktor nga there is no such thing as perfect contrition. Kana ingon na to matinuod na dang, no? Kung ang ato ang efforts pag-usap sa kagalingon, ato orang effort di na to, pero sultihan tas Ginoo, what is impossible with man is always possible with God. Unya sa tita kita Ginoo ba, wa kita taga, wa kita problema sa lag-unsa ba nga di na to makaya, nga di na to mausab, di na to yung na to ma-handle na gina tungod kay doon na ginagrasya nga sa Ginoo na to nga makaya na to. The only thing we have to do is cooperate with the grace. Iba ba ka, no? Wa tingali instant kay pagkausap sa kagalingon. Gila, kay life is like that man no. No? Yung na to nga naay grasya, pero ang grasya gyud is built on nature. Una ang grasya sa Ginoo kung atong nature gaani repaired up, instant gyud we can really love right away. Tungod kay kahuyangan nato hinay-hinay man ni. Una ang grasya sa hinay sa niya nga mudot nato. Mo ni bitaw nga kita giawhag ta no. Tara wag grasya sa Ginoo nato aron kita makahinulsulo. Tagata niyang pulong nga maminaw ta kanunay. Matandog ta makaamgo ta. Kananaa na siya, no? Kahog ta niya sa pag-ampo. Kung kadumakamit nato ang grasya sa langit, especially the gift of the Spirit. Power ba? Tagata sa mga sakramento, kumpisal. Di ko pa sa kumpisal sige. Diba o siya nga weak ta, pero we try our best. O siya, mingon ta nga, pasil ka sumasala, somehow we fall again. God knows that. Pero kada kumpisal mo, ay grasya na ana. Don't give up on the Lord because we will not give up to you. Na tanang sakramento gyud. Tanan na agi ng grasya haron ikaw gyud mahingpit ang imong kinabuhi diha ni Kristo. Ika sa bunyag, dawaan ang ato ang mga sala. No? Diya sa Eucharistia, naaghapon ang pulong sa Diyos. Pagkumpisal, naasa, sa all the sacraments good. Sila, tabang gina ito ni aron kita maumul kita. Maumul ta, o kanang gitawag itong kasing-kasing ba? No? Yung na to, maumul dis kasing-kasing sa Diyos. No? Take time, because the Lord is always there. Pero do not give up on trying our best, because God will do the rest. What is impossible with you is always possible with God. Amen.